panahon ang birthday sa itong mga higala kini subay sa ilang mga alon-awan ato paminahon. Tan mangutana ko nimo tan unsa imong birthday tan? Agosto. Makita na to ikaw Jonathan Claro. Claro gini mo apelyido tan ha. Pero ang imong birthday nataw ka sa buwan sa Agosto subay sa akong makita o nakita sa listahan dili sa kong gihoptan nga balaang kasulatan nag-ingon nga ang buwan sa Agosto ang imong birthday dako kag kaon. Ikaw by John. Agosto. Oy, delikado ni mga dago na mo kaon. Mo ni ang listahan, umali na tala, oh. Mo ni nakalista dili sa akong listahan. Wala, November sa photo na ang December. Ayo, ano sa pagbasa na Jim? Get thrilling ni. Ikaw ba Albert, ano sa birthday nimo? April. Sig balik. Asaki, ako ni record para YouTube. Ikaw Albert Amancio, nataw ka sa buwan sa Abril. So ba sa listahan yung gihuptan karon? Ikaw perminting mailad, tinuod na. Kanang sa pa. Kira ba? Kani sinanero salita Amancio, pasilan mga higala. Nataw so imong buwan mo nay? Buwan sa September. Nay, sa kon hawiran karon nga suwat sa balang kasulatan mapakli-pakli gid balang kasulatan. Ikaw nataw sa buwan sa September. Nag-ingon diri nga bahog kag ilok. October. Okay. Ikaw say. Ano sa birthday mo say? Pastilan mga higala. Nagatala din sa atong kasulatan nga base sa listahan sa akong listahan nga gihuptan ang buwan sa Oktubre ikaw say mala sa gugma pastilan mga higala. Pero mao gini. Ato mamasahon eh. Ikaw Sarah, ano sa birthday nimo lang day? Ay pa si wow day. Tagakwalpo na biya ka pohon. Sarah, tingog ano sa birthday nimo? Ha? Ano sa birthday ba? Ano sa birthday nimo? Kaya siya nagtuog ko nga iyang birthday magiwawon. Ano sa birthday nimo? Ha? O sa ba? November eh. Sa potong kayong dako. Mga nagkabutan sa kulistahan dire. Isa mo ni Silin. Silin. Ano sa birthday mo Silin? Basa lang. Maria to June. June ita. Oh, tanawa. Ang mga birthday nga paminaw sa mga kisunan. Ako ni kusgo na si Silin ug ang ako parehag birthday June. Nag-ingon diri sa listahan nga boy na si gugma tanawa ra. Iniro to, maluliog ka to. Ang Mayo, si Chelsea, okay, si Chelsea o si Papa Anoy. Sa Mayo, madiskarte. Ang dimalas mga kaigsunan, kung ikaw na birthday ka sa buwan sa Bibero, tihik ka ng pagkatao. O nya, kung ikaw na tao, sa buwan sa Hulyo, ikaw hingatogon. Pasilan mga higala. O nya, ang mas dimalastan, magali, huwag ka na tao sa buwan sa Desembre, kaya huwag kay kaligo. Pasilan mga higala, nilingaw lami sa kasulatan ka mong gibasa karon. Mo na siya.